kanindot mga igsoon. Saan per piraso per kilo? Sayuti. Kada usa ra ni. Kada usa pila man ni? Para mas kanang tag 5. Tagtiyaw mo na mga igsoon. Bossing. Maayong buntag mga igsoon. Gawins here karong adlaw ana kita sa carbon market, specifically ana ako karon nagbarog sa Senior Citizens Park. Ang kining baguhay lang nga attraction nganhi sa ato ang carbon market diha nahimutang sa likod lang gyud sa Cebu City Hall ang kining Santo Niño Chapel ng igsoon. So karong adlaw mga igsoon atong suruyon ang tibuok carbon market, atong tanawon ang presyo, sitwasyon, kuyog na pod ang modernization sa carbon market mga igsoon. Sa di pa kita magsugod mga igsoon na akong klarohon kaninyong tanan mga kaigsuonan kog mga sugboanon og sa tanang mga Bisaya. Kining ako vlog kining ako di kani siya balita. Apan gisagulan ko ni og gamay nga research aron nga di kita masayop. Apan kun masayop kita mga igsoon susama ra sa ubang mga tao masayop man gyud ta, pasaylo ako. Og i-comment lang down below no kung doon na kay i-correct nga detalye sa ako ang vlog mga igsoon. So karon anaa kita sa Senior Citizens Park. Makita na to ngadto mga igsoon ang Cebu City Hall. Anaanganhi ang Senior Citizens Park nga aduna nay Santo Niño Chapel. Makita na to ang imahe sa Santo Niño mga igsoon. Nga di ginato ikalimod mga igsoon nga ang Santo Niño usa na sa nahimong iconic symbol sa dakbayan sa Sugbo mga igsoon. No meant offense sa mga di Katoliko. Diha sa atubangan mga igsoon na diha gibuhat kasamtangan ang Puso Village no, kuyog kani siya sa modernization project sa carbon market mga igsoon. Tara so atong libuton ang tibuok carbon market gikan nganhi mga igsoon padung ngadto sa Freedom Park atubangan sa USGR. Ato na lang pong hapiton ang baguhay lang open nga unit to sa carbon market. Kita karon sa Sitio Lutaw-Lutaw Carbon Market. Naglakaw kita padong ngadto sa interim market sa baguhay lang ibuhat na human by Megawide Construction Corporation in joint venture agreement with Cebu City Government mga igsoon. So suod ta nga rin mga igsoon no, mao na kini ang bagsakan. By the way mga igsoon, Hulyo 24 alas 7:30 sa kabuntagon kay bawo man ta mga igsoon nga ang kining adlaw Domingo
Mao gini siya iting diskanso, ting pahuway na sa to ang mga vendors and stall owners. Sukway sa ubang mga dakbayan nga ang Domingo maoy ilahang market day gyud mismo. Apan ngani sa ato dakbayan sa Sugbo, kanang ubang adlaw mo'y market day. Ang Domingo di na jud kay inginana kadaghan ang tao, di na jud inginana kadaghan ang mga baligya gumikan kay ting pahuway na. Makita na to di mga igsoon, no? Close na ang uban nga mga stall. Alright, approaching na kita sa interim market. Mao na kini ang finished product, no? Og doon na pa'y daghan nga sumusunod. Adre ang mga prutasan, utanan diya mga igsoon. Ato nang anaon diya karon. So giingon dito mga igsoon, no? Nabasahan na to sa balita nga diri sa interim building aduna nay mga vendors. Alright, Sitio Bato. Sa likod sa Unit 2 o kining kasamtangang nahumang building, interim market. So mao na kini maigsoon, no? Ang bag-ong nahuman nga interim building. Good morning. Makita na to doon na ubang mga vendors nga anaan na stall owners nga anaan na diri sa suod na maligya sa interim building. I think mao kini sila. Mo gikan mo ngadto sa Freedom Park mo nya, i-transfer mo ngani. So mao ka na maigsoon, no? Ang ubang vendors nganhi. Good morning. Ang ubang stall owners ngani gikan kini sila sa Freedom Park ngadto sa atubangan sa USGR. Mao na kana ang rooftop maigsoon. Apan naa kita karon sa second floor. Makita na to nganhi anaan na himutan nganhi ang mga kananan. Te, mutana ko te. Asa mo gikan nga unit dito sa Barracks, Warwick? So ang kini mga kananan mga igsoon, ang uban nila gikan ngadto sa Warwick. Unya karon anaan na sila sa bag-ong interim building. Tara sa kada sa third floor o kaning gitawag nga rooftop. Ayahay ba ano di gyud ingon anak kakuan kay well ventilated ang interim building by Mega Wide. Wow, kanindot mga igsoon. Ha? Kita ninyo ng Cebu Cordova Link Expressway. Susin taon karon pag taon ko nakasakkangan he. Woo! Kung patason ang ako ang selfie stick ha. Sitio Bato. Mga igsoon, kanin diri sa ubos. Sa akong pakibaw, correct me if I'm wrong mga igsoon, no? Pero appeal kini sila diri nga i-relocate aron nga i-modernize kining Sitio Bato. Makita nga to sa ato nga to mga igsoon ang Cebu Viaduct sa Sisilix padung nga to sa Cordova. Naa dito kung diin kita gikan ang Maritima Ruins, dunay pantalan nga to dunggoanan sa Kokalyong. Alright, nalingaw ko dis babaw So sa pagkakaroon may igsoon, ako for in my opinion,
nindot kayo ang tinguha sa Cebu City Government nga ipahimutang aron nga mahapsay, malimpyo o matarong ang carbon market. Considering nga mao kini ang labing dako og pinaka karaan nga main market sa dakbayan sa Sugbo. MC Briones Street padung adto sa Warwick. Kanaugo na to ang Warwick Barracks mga igsoon na aron makita ninyo nga doon na di ay gipahigayon nga demolition. So basin og kana diha sunod ang i-construct na doon na i-construct diha nga bag-o nga building diha sa Warwick Barracks og Freedom Park. Tara, kuyugi ko. Ako din giawhag ang atong mga kaigsuonan o mga kahigalaan nga anaa sa Sugbo, no? Nga kung kamo mangumpra kamo, suwayin ninyo og bisita nganhi sa interim building aron nga kining ato ang mga stall owners ug vendors mabulahan na sa ilahang bag-ong nahimutangan. Atong suportahan mga igsoon nga ato mga vendors anaa na sila diri sa interim building. Alright mga igsoon, anaa kita galakaw diri sa MC Briones Street, no? Padung ta ngadto sa Warwick Barracks. Atong tanawon ang gibuhat nga demolition. Atong tanahon og doon na bay gipahigayon nga construction sa bagong building ana. Makita na to mga igsoon no, nga doon na nay blue fence no na gid ay gibuhat nga demolition gikan nga ni sa barracks mga igsoon padung ngadto sa Freedom Park kaniadto. Karang diha gyud atubangan sa USGR. So medyo do na pay kaguliyang diri mga igsoon. Apan sira. Mabot ang panahon, mahuman kining building. Ma-organize sa kini. Mahimo kining hapsay, limpyo og matarong carbon market. Atong tanawon diri. By the way mga igsoon no, kiring diri sa atubangan mao kini ang karnihan, anaa diha ang isdaan. Mao na kini ang parking area kaniadto Warwick Freedom Park. So mao na kini mga igsoon, nakita gyud nato diri ang ongoing demolition sa mga stalls and sa mga tindahan nga anaa sa barracks o Freedom Park mga igsoon.
Wala yung sumunod sa kento mo. So abot gyud sa tumoy mga igsoon no. See you later mga igsoon na adto ko sa tumoy aron makita nga ninyo ngadto sa atubangan gyud sa eskwelahan. Ako lang kini mga igsoon no, ako ang opinion lang kini. Nakasabot jud ko sa tinguha sa ato ang Cebu City Government nga ni come up sila yung inani nga project. Kuno naon nimo nga ang carbon market mao kini ang labihang karaan nga main market sa dakbayan sa Sugbo apan hangtod karon tuig 2022 nagpabilin nga ingon ani. Alang kanako mga igsoon angayan nagyong pag-uhon. Alright, anaan na kita sa Mount Carmel Parish sa USGR. Bao kini mga igsoon ang Freedom Park katong buwakan kaniadto. Ay guys, Karon gikordon na kini og corrugated sheets aron nga i-demolish ang katong karaan nga structure. Og siguro after sa demolition mga igsoon mao na kini ang start sa construction sa bag-ong building. Atong tanawon sa babaw ha. By the way, mga igsoon no, kining carbon market modernization ang agreement ani nila sa Megawide Construction Corporation is 50 years. I don't know kung nasayop ko mga igsoon no, correct me if I'm wrong. But 50 ka tuig ang cooperation period. Ang ubang detalya na mga igsoon wag ko kay bao. But ang nakong nabawan, Megawide Construction Corporation in joint venture agreement sa Cebu City LGU. Ambot og mao sa ning Progreso Street. Lincoln Street. Lapos ta ngadto sa unit lutaw-lutaw kundi ang anaa nahimutang ang prutasan mga igsoon. Ambot gabi siguro maigsoon anaa pa diri ang atong mga ambulant vendors pero ngadto ibalhin kini sila sa uban na pod nga building mahuman. Sa pagkakaroon ang interim building pa ang nahuman sa carbon modernization. Karon nga doon na demolition diya sa Warwick og sa Freedom Park. Ambot no og basin og kana na siya diyan dapita ang mosunod nga
adunay bag-ong building. Pilang kilos? 300. Sili, 300. Dito na dito. 90 na. Ilan ni 20? Ay, 30 na. Gis rang kilos kamatis mga igsoon. Atak, pumasok. Boss, pila ang sorry, per piraso, per kilo? Sa yuti. Kada usara ni. Kada usa pila man ni? Para boss, kanang tag 5. Tag 5. O, tiyaw mo na mga igsoon. Maskin tuod og nagtaas ang ato ang krudo ug lana. Di may buntag. Di gihapon ingon anak ka taas ang presyo sa mga utanon. Carrots mga igsoon nagduwa karon sa 60 padong 70. Mga igsoon. Biga, pila ning luya? Pilang kilo? 5 gano? 60 mga igsoon. Thank you 60 ang kilo sa luya. 4 kilo, uy. Ambot mga igsoon, no? Kung siguro ba nabana na ako kuwang ambot, di siguro mumino sa napo kalibo ang atong mga kaigsuonan nga namaligya sa diri sa tibuok Carbon Market area. Shout out, sir. Boss, shout out boss. Alright, Plaridel Street Carbon Market. Makakita ko mga galing kog mga luya, mga igsuon nga 40, patatas 60. Samot na mga igsuon anang adlaw nga Biyernes ug Sabado. Diya kakita og utan og mga prutas nga labihan kadaghan. Karon adlaw Domingo sama sa akong gisulti kadina mga igsuon ang uban natong mga vendors og mga namaligya nganhi. Pahuway na. Sa akong paboritong santol Bangkok mga igsoon. Anaa diri. Te, pila po rin aling santol Bangkok? Jis ang bok, binuok. Di po, dili, kinilo. Ilang kilo? 40. So, liman ka na mga igsoon. Jis ang bok, 40 ang kilo. Okay, paghihapon ang ato ang presyo sa mga basic goods in commodities ngani sa Carbon Market. Atoon mga igsoon ang prutasan o kining mga lamas. Singkamas 25 ang kilo, Bombay Shin, kagatos mga igsoon. Limonsito, kalamansi, kagatos. Kanunay ko diri mga igsoon, anang schedule nako nga mangumpra alang sa konsumo sa balay. String beans mga igsoon, 40 ang kilo. Karong gabi daghan ng Domingo. Aliman ka na. 5 ang buok kaning sayuti.
Alright, atong sudlon ang purtasan mga igsoon. Sa adlong Domingo mga igsoon, wa na kayo'y prutas ngani sa suod sa building. Doon natin makita doon eh. Mangga. Kabang-kabang ko eh. Manggay, Dito, dito. bilha ka ng bilha ba? Doon ay durian mga igsoon. Sigurado gini gikan nga tos Mindanao. Mangustin, dragon fruit. Ug kini mga prutas ikag China. Ganahan mo palit og pumilo mga igsoon ani mga ni. Dire jud ko tigpalitan. Boss. May buntag. Tagos. Doon ay kapayas. Solo kapayas. Ani sudahan mga igsoon. Si Bono 1 2 3 boss. Dari na siya baka ba? Mga igsoon, ana ang mga hello. Mani mga igsoon no. Ang matang sa mani, hilaw luto. Doon na po'y peanut butter. Oh. Ana diri mga igsoon. Mahimo wholesale, mahimo retail price. Aritas gawas mga igsoon. Makita na to ang daghan pang bagsakan diya sa prutas. May mga rambutan. Boss, kini dire boss, unit 3 ni siya no? Okay. Unit 3. Apil po na sa gubaon pohon. Gubaon mo na ni. Demoli siya po no. Minor aron na mabago. Nya dia lutaw-lutaw mga igsoon no. Sitio lutaw-lutaw. Bagsakan sa mga watermelon, pomelo, kapayas. Again mga igsoon, kini ako vlog, kini ako di kini balita. I-share lang nako kaninyo unsay akong nakita, unsay akong nahibaw-an, mahimo ko masayop, mahimo ko insakto. Kung masayop ko mga igsoon, pasaylo ako. I-correct ko ninyo sa description box. Doon ay comment section diha, mahimo ka mo mag-comment diha o ganahan mo nga i-correct ninyo ang mga detalye nga naa sa ako ang vlog. Alright mga igsoon, so from this point padunggang adto sa Maritima, ana na diha ang Puso Village pohon o gatong Santo Niño Chapel. Alright, so ayan, dinhi nahuman lang ato ang carbon market visit mga igsoon. Tawag na to nag-visit. Salamat kanunay mga igsoon og nang hinaot ko nga magpabilin kamong mahapsay. Kani adto di ay mga igsoon kaning tibok strip nganhi. Puno kini og mga sakyanan, park, uban ng hazard. Karon makita nato dunay nakapark nganhi kini mga equipment sa Cebu City Government. But gawas ana wa nay laing private nga mga four wheels o maski motor nga nakapark nganhi. So luag na ang daan na to o hapsay na. Gikan nganhi sa carbon market mga igsoon, Quezon Boulevard. Quezon Boulevard man boss no? Quezon Boulevard. This is Gawin once again. Salamat kaninyong tanan mga kaigsuonan kong sugbuanon og sa tanang mga bisdak.